Teko, paano mabutanin? Damn. Likugan mabutanin. Mic check. Mic test. So yeah, na-midri karon sa baba sa overview. So karon ipa-try ni Sir JCT ang iyahang ZX10. So first time na to mag-litro na sports. Nya karon gina-check na ko ang angle ba. Kung lahi ba yung porma sa sports ug naked. But kung tama ba ni? Ano man ni Sir, tama ra daw. So yeah. So this will be a ano lang kaning raw sound kay nakakuan man guni siya. Original na tambucho. AR na full titanium. Damn. So 100k daw na siya. Naka 61mm dito. Paspos ko yung bugnaw. Ka Brembo ano na brakes pati calipers. Show man siguro ng shocks. Nag blue ang headers. Ibotex sliders. Ay carbon fiber winglet, carbon fiber fender. Ibotex naman din yung bar and sliders. Naka-bubble na ang smoke screen. Kaya mag-stock naman yung O-lens na stabilizer. Rosso 2 pero pulihanan na po kaya tupong lang. Atay, kulbaan mambutaning. Kulbaan mambutani. So this is a cold start. Bugnaw niya. Atay, tabunan man tana. Cold start. Damn. By the way guys, akong tiyo na ibili ng Y11. I-try na ko. ZX10R. Yatras ano ito nabi? Mubuha sa klase, gamay na i-play ba? Yadyasan ako! Yadyasan ako! Mubuha kayo, mapatyan na sa traffic ani. Yun na. Tuwada nun eh. Bikugan mamutali.
Mahal dia. Mahal. Sa tayo mong ginasinyas kanina? Nangunta na kung da, autoblip ba ni? Oo. Ano, tistingan na lang ako, bahala na ni. Grabe. Nabaguan ba ko kay kailangan ni mo suklan. Suklan ni mong weight sa motor. Lahi mo ng behavior ang sports. Kani kay pwede naman ni mo higdaan. Puta, Gerald na pulis.